Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanan no. Pasensya kayo ha, nadugay-dugay kong upload. Today niya ang ikaduhang sumpay tang sugilanon, part 2. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. Hinaoton ta nga nalingaw mo aning dramaha mga ka-DJ, mga ka-listeners no. Bueno, di ta maglangan, niya ang ikaduhang sumpay tang sugilanon. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. Salamat kayo mga ka-DJ, mga ka-listeners sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Ang radyo mo nationwide, mudalit kaninyo sa laing sugilanon, nga sinuwat og ubos sa direksyon ni Francis Iliaga Ginhawa Delfin Espares. Do you really love me? Yes, and I always will. Oh, gitampos mo ako. Ganti na sa imong buhing bakak. Nagkinahanglan ko nimo. Nisaad ka nga dili mo biya. Ipakatuog ko nimo sa imong mga buktod. Apan sa pagmata ko pa, wa ka na. Isa'y luwa ko. Dili gid ay ako ang gipili sa imong kasing-kasing. Ikaw pa kini. Ako, Sarah. Nagpagita pa ako nimo. Mahal di ka. Salamat. Sa tanang bakak kay mong kipabatid na rin ako. Ikaw paghihapon ang tinuod ko, mahal. Timaan sa kumakayapag nga kumpanya mo. Ingon na ni Ini ang akong kahintang sa imong pagbiyak. Don't you see the night? Sa tanang bakag, ikaw ang tinuod. Sugilanon sa mga kasing-kasing nga debate o kasila ug matuod nga gugma. Tagsulat og direktor, Francis Iliaga Espares. Musical scoring, Randy Nacordatayan. Audio editor, Jeffrey Caponada. Soundman, Aldwin Nacorda. Dalit ka na to sa RMN Drama. O karon sa bag-utang sugilanon. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. May puwang ako siya nga ni Uno. Niabli ang window. Hello, Risa. Dali na. Si Piolo. Kagwapo niya. Come on. Dali na, Risa. Oh, yes. Na. Risa, magbantay. Oh. May sigilan. Risa! Siya magamis! Oh. Magkamasay ka! Sorry, sir. Sorry. Nawan ako eh. Asa kong gabuhin ako na. Sorry ha. Nagdanghagid ko ay. Sunod ka ni pagbantay. Ni sawa, una ka mo labang, okay? Bitaw. Nagdali mo kong nilabang ko pagsangpit ni mo. Ngayon sa man, okay ka na? Okay ra. Tanaw na ko, may kurog ka. Karon pa ko batia og kulba. Okay, relax lang. Sige, mato na ta. Okay. Ay, gino. Kung simba ko nadamagan juga, ako mabaso na. Nganong ikaw man? Tungkol kaya ko may nagsangpit ni mo nga palabangon ka na. Nya ako mang sahap kay wa man ko magpantay. Ay, konsensya juga na. Dili ba akong signos oy Piolo? Ay, thank you Lord. Kung nabanggaan pa ko, luwason ko nimo. Of course, no? Ang nga magbasag na di ka. Thank you ha. Ayaw, pasalamat, oy.
Wow ka, simpa ko na itabo pa, di tingalin ako pasaylo akong kaugaling. Ang one of the most beautiful woman in the world, nabanggaan mo sa kinang. Dako sang atay na ko ana da. Bitaw. Hindi tinuod. First runner-up good ka, di ba? Wa may lain. Ikaw, gyud. Ngayon yung gay. Tanaw na ako, murag danaw na ako, gamay yung ligas ang inyo ni Sarah. Na, di ko kabintaha ni Sarah, uy. Tanaw na ako, murag buhin sa kitingali diferensya. Hoy, nagdaog na. Oo, gani. Pero si Robin, no, di ko makadawat na napildi siya ni mo. Oo, bitaw. Ay, ginoo ko. Hinoon, sabot naman ko niya. Dako magod kayo yung expectation nga siya ang mahimong Mr. King. Nagdahom gid siya, kasi ang mahimong Mr. King. Sorry na lang sa sipi at mga judges. Uy, dili, uy. Worth it man po nga ikaw ang nahimong Mr. King. Sorry na lang. Saon naman. Pero, honest ka ba? Oh, yes na yes. Kompleto na, madam. Loto na tanan. Bitaw da. Ay, murag nakadungog kong na iniabot. Oh, wow! Kandidot ang kutsiya, madam. Oh, Lamborghini, Porfida. Uy, Lamborghini Hurricane. Wow, kanindot. uy. Madam, tarawa kita. Ang akong amigo, ang gwapo, ang nanahong si Piolo. Si Mr. King. Siya natuod ka na. Tara, padoon na din eh. Oh, madam, ang kuyog si Lisa man. Ang first runner-up. Nganong sila may nagkuyog? Come in, iho. Thank you, ma'am. Salamat kayo, salamat. Risa, ikaw di ang kuyog ni Piolo? Oo, ma'am. Ako yung nagtultul niya, diri. Mao ba? Okay, lingkod ka mo. Pahibaw na ako si Sarah. Pahibaw na ako siya. Okay. Sige, ma'am. Excuse na ninyo, ha? Feel at home. Dodong Piolo. Yes, ma'am. Biyaan na ka mo. Padayon lang, ma'am. Piolo, lingkod. Oh, dali, magtupad na. Okay. Kriyot. Wow, hindi ko di mo pag Gucci man. Baratuhon na niya. Dapat di awi. Imit. Ngano ko naman sa kadiha? Unsam nagikuha ni mo? Ako gift kang Sarah. Wow, sana all. Yes. Doon na ba ako'y diandam po para ni mo? Unsa? Di ka mo to. Doon na yung akong giandam para kang Sarah o para ni mo. Really? Yes. Ako na yung sekreto kata ni mo. Okay, dawat na yun. Niya, ako sa ngatagan si Sarah, okay? Wow, excited ko. Really? Yes. Oh. Hi, best friend. Hello, hi best friend. Hello, Piolo. Mr. King. Oh. Natulala si Mr. King, nagtanaw kang Miss Queen. Piolo, yan na si Miss Queen, oh. Hello. Good evening, Sarah. Good evening. Good evening. Please, nawatan ni. My queen. Uy, unsa ni? Simple akong gift para nimo. Uy, hala, gift? Dili man ako birthday. Simple lang. Agasa lang good. Thank you ha. Thank you. Basig makayon ka ng akong gift nimo. Unsa man day ni? Pwedeng imong opinan. Basta ha. Oo, lagi. I-open lang. Okay. Okay. Diri ka lang ba, ha? Dili may mong mistambay ko diri, sir. Uy. Masahiro po ko, sir. Okay. Balik ka lang unya ko, ha? Mga 8 p.m. Balik ako. Oo, sir. Sige, larga na. Plitiyo na, sir. Unya na, inigbalik di mo. Kung muhatag ko ni mo, dili pa lang ko na mo balikon. Sir. Uy,
Si Ruben man tao na eh. Probida. Ruben, the singing bird. Probida. Sakay ka malabal, probida. Ano sabi ko din eh. Suwangil kong ako kita niya eh. Wala lang, maralagwa ba? Oy, Bart! Oy. Bart! Ah! Daang ba ko? Ikaw din lagi! Oy! Buloy! By Ruben, the singing bird. Ikaw ba din o sa sakyan mo? Oh, well, nag-expedition ko. Oh, wow! Expedition! Mahalon ka na sa kinana. Of Expedition. course! Porbida. Asa ang expedition mo, sir? Ikabalhabal lagi katog din ang naog. Ha? Ay, Siyempre, akong gibilin sa skina kay Forbida, tagang no? baong diri. Mao bitaw, mao sa lagi. Maipas may pilo, nindot kay kotse oh. Lamborghini Huracan. Huh? $248,000 na siya bay. Matator kay na. Puwa pag yung kolor oh. Mao na latest karon og tuan na. Nag-uba na sila sa Miss Queen taon dito. Unsa? Oh. Porbida. Permi mo yung first run in uptown. Ruben the Singing Bird. Porbida. Lupig ang piulo no? Ang Mr. King. No. Shit! Shit! Kalma lang, sir. Kay sit. Diyan, noon sa mga... Ay, nalagog ka soko. Noon sa soko, mga... Makalagot ang imong gisulti, buloy. Relax lang, pare. Sa unta man kauna, mas piulo ni mo. Hoy, siri tag-iya ng puwang sakinan. Oh. Kanang kotse. Kanal Lamborghini. Iya, na. Kanang maong sakinan, no? Gikarnap na niya. Shit! So shit. Mo ba? Ha? Kinarnap na. Unsa? Mo ba? Asa siya? Nasod. Nagatubang sila si Miss Queen. Si Risa. Ari, tubang sa sod, gano'n man. Paliog, sulti siya nga niyan ako. Akong sultihan to. Kinsay, akong sultihan si Si Rita. Risa ba, si Risa? Ah, si Lakaw Risa. na, paliog na. Okay. Sultihan ako. Paabot lang ka diyot ha, mga bisita. Mga few minutes from now, magsugod ng pangaon, okay? Okay na, may problema. Salamat sa'yo. Pika-pika lang una ta, visitors. Pika-pika. Oh, si Buloy. Buloy! Hello, ma'am. Ma'am. Asa ka man? Hando tayo gini mo lawas mo eh. Murag bakasing ng baw-baw ba? Okay, Kami ay. Kuan ma'am, Asa ka? akong ipangita sa Risa, ha? Akong ipangita. Na? Kay nainangita niya? Kisa may nakita niya? Kato first run up sa Mr. King ba? Si Robin, the singing bird. Robin God? Doon sa... Siya? Naa siya? Yes, ma'am! Naan na siya? Ngita ni mo. Oh, okay. Salamat ha, Buloy. Paubuto ni mo ay. Sige, adoon ako. Gininar ko nang ngita ni mo. Nagsultihan na pa nila ni Sarah. Nares Piolo? Oh, naa siya. Shit! Unhande ko. Ayaw ka pala ka, uli. Mangita lang ko ta paagi good ka magasulti mo ni Sarah. Oh, very good. Sarah, Oh, Piolo, ngano? nga kay laing bisita. Kinsa man? Ang first runner-up si Ruben. Oh, ni Asia? O, lagi na siya. Oh, okay lang. Oh, kadit lang. Usama na. Kauyan ka sa nihatag ni mo. Of course. Nakauyan kaayo. Nindot kaayo. Ang necklace nga mo gihatag nako. Oo, wala. Ngayon kay ikaw. Thank you ha. Ni samot ka gagawa pa. Thank you. Oo, you're like a magnet. Ha? Magnet? Oo, mura kag magnet ni Pilip. Hugot lines ha? Tinuro na rin bitaw. Mura na kag nihimong kawatan. Ha? Ako? Oo, Kawatan? hinakaw mong puso. Karaan naman na. Ito, no? Karaan. Okay. Mura niya na padong na rin. Hawa ko masipyat. Hello! Oy! Queen! Hello, Robin. Thank you for coming. By the way, doon ako igasa para nimo. Ha? Here, dawata ni. Oh, wow! Victoria's Secret? Oh, yes! Thank you, kaayo. By the way, si Piolo. Oh, I'm not interested. Sarah, excuse me na. Manto na ako kang dito ka ni Bay Buloy. Excuse me. Ha? Anyway, mayo kay nakaanihi ka? Naibaw ako, pinagi kang Risa. Mao ba? Ay, Sarah, sorry ha nga. Nasultihan ako siya. Nagpangita manggod siya nimo. Nangumusta siya nimo. Mao ba?
Mao nga nasultihan ako nga may affair karon dinhi sa inyo o interesado man siya nga muanhi siya, gusto siya nga maka-attend. Oh, thank you kaayo. Tinuod ka na, Sarah. Gusto pod siya nga makatultol dinhi sa inyo, Sarah. Oh, mao ba? Tinuod ka na, Sarah. Ako bitaw siyang gipangutana nganong gusto siya nga mahibaw kung asa ang inyo. Hibaw ka kung sayang tubag. Oh, sa may tubag. Ingon siya ay, Robin, sultihan ako siya. Ha? Ayaw lang, oy. Unsa di ay uy. Matod niya, mingawon siya nimo. Mao ba? Risa sa doy. Ingo po dyan ang gisulti niya. Musulti mo kus tinuod win. Robin, excuse na kay dunay laing bisitang niabot. Na ang mga barangay officials, kuyog ang mayor. Okay lang. Sige. Go ahead, Sarah. Risa, palihog atiman ha ni Robin. Okay. Excuse na ninyo. Okay, ako rin bahala niya. Doon na siya, Robin. Ka-observe ka kung giun sila ko pagdiskarte. Thank you so much, Risa. Thank you. Mautak ka. Gi-establish na nako ha, nga mingawon ka niya. Meaning, nakalay ka niya. Yeah. And doon na kay premyo na ko, Risa. No, di na kinahanglan, oy. Ang importante, maimo siya. Risa. Biyaan man mo ay. Tagi kayo ng tao sa Ruben. Unsa man ka? Palayo lang ko kay tingali Layo. murag insultador mo kayo, likay lang ko. Oh, sa gusto nimo. Bunala tara, kapatinor kay kong tao ron na. Sana sa ka, naano sa ka na. Presko kayo, giroon kayo. Anak ginang tao, naagi na ang klases kinaiya. Oh, ba? O sa sabto na nato, sabto na. Beda. Musugot ka lang? Sugot ka nga si Sarah Antonia? Sugot ka? Oh, di Unsa man? di ta magkapugong ana bay. Ay, baya. Di ka pagkubugong bida. Tinuod man bitaw na. Magkapugong na ka kung gusto si Sarah. Buti mahimo na oy. Mau ba? Sa may katungod dato nga mong pugong kang Sarah. Mau ba? Uyab da imi, dili man. Di sa nako asawa. Bitaw sa? Tuod sa? Kung sila ang swerte, okay lang, buti mahimo. Pero, prank ka lang ba, ha? May pagtanaw kang Sarah, di ba? Sa. May pagtanaw kang Sarah. Sultiin lang ko. Oo. O, dadaan yung ko? Kung ikaw, dili maibog kang Sarah, abnormal kang pagkaralaki. Ibog ko. O gani. Di ta abnormal, oy. Oo, lagi. Sayod ko. Bitaw sa sakto yun ka. Oo. Nga mo na nga si Robin, ibog sa kayong Sarah. Nara nila, huwag magkasinabot sila. Oo nga. Unsa yung buhat kung kisinabot sila? Oh, akong i-congratulate. Usa, i-congratulate, di mo? Congratulate. Probeda, no? Ay, Sarah, tayo mo din yun. Hello, Piolo, Baloy. Dali na mo, mag-dinner na ta. Uy, mau ba? Nibiyak man ka. Distansya lang ko palayo lang ko ninyo ni Robin. Likay ka ni Robin? Distansya lang ko kay Raghay, kay Dila si Robin. Insultador ba? Palayo lang ko, ha? Pagsultihan ng Robin, taon ay. Ang kinayang ba piulo ba, di sama na ko. Nga na din maparehas pa ni mo. Ay, wala. Lumag tagak ngipon na. Ako nang itisok, manubo pa na. Ligo na pumo na ko. Di lagi maayo nga makigaway ka, Bay Buloy. Huwag na may resulta kung makigaway ka. Ang labing maayo nga maglikay ka para mo igubot nung sabay. Oo. Okay rin mo. Okay rin mo. Ay, taas mo kagpailo. Pero ako, lahi man ko. Gusto na, Baloy. Gusto na. Pagtinon kay ko na eh. Pagtinon ko. Gigotom ra ka. Gutom bitaw. Sige na, mga una ka. Okay, mga utay. Ikaw yun ka, timplada sa pabo? Ni ako pagkatimpla ni mo ni. Ang iyang itim mo, yung gidihiw gana. Abo. Bitaw, ako nang itimplahag mayo. Lami kay pabo sa. Pero, mas lami sana, no? Ay, pagkapunto ko. Tara, tayo. Nagingkod. Uy, nagpalingkod siyang Rubin, oh. Silang tulos risa mong tos sa kalbisa. Bida. Hindi pa sigta pamantay nila. Kaon na din maayo. Kaya human na itong kaon. Mamauli na ta. Okay. Kanot rin. Robin, unsay drinks ni mo? Kwan, kining... Nakakuhaan ti ka, Robin, ha? Ha? Uy, salamat. Diha lang sa mo, para magkasultihan na mo maayos sa akong amiga. Salamat, Risa. Excuse me. Masinabuton ka si Risa, no? Sarah? Ha? Ngani di ay? Gatagan yung niya gigayon nga magkasulti ta. Oh, mao ba? Yes. Gusto mo gud ko nga mahibaw ka nga Nga? I am madly in love with you. Robin.
Sorry, pero walang ko mag-usik sa panahon. Kinahanglang mahibaw ka nga. I mean, makaibaw ka sa akong feelings para nimo. And I hope tugbangan nimo ang akong pagpati. Sorry, Robin. Uwa pa ko maguna-una nga musod og relasyon, God. Mo ba? Okay lang. Huwag ko magdali. Ang importante, nga nahibaw ka. Straight to the point ning ako. Oh, mura di ka sa programa ni Attorney Phil Fernandez Banyok. Straight to the point. Seryoso ko, Sarah. Sorry. Sige, tiwas o nagkaon, Robin. Kuhaan ti kag salad, ha? Sarah? Kuhaan ti kag salad, okay? Kaon na mayo. Ayok awaw. Huwag mo tupay da. Shit! Ay, pero okay lang. Okay lang. At least, nakasulti ko niya. Pero hibaw ko, magunahuna na siya sa akong gisulti. Pakipot pa lang siya. Dili tingali siya gusto nga. Mahimong easy girl. Oh, onya, unsa naman, ha? Okay na, Risa. Nakasulti na ka? Humana, naibawa na siya nga in love ko niya. Then, unsay tubag? Dili pa siya anda mo sud og relasyon. Oh. Well, anak mo yun ang babae, dili ba? Pakipot ba? Papresyo kunuhay. Then, proceed kid, ha? Basi mo surrender ka. Ha? Surrender? Ako mo surrender? To tell you frankly, Risa, uwa pa ko katilaw o kapakiyasan. Tinuod? Yes! Uwa pa gid ko mapakiyas o babae. So, meaning, by hook or by crook, makuha ni mo si Sarah? Of course! Oh, come on. Pero timal ha, dili ko gusto nga ipaagi ni mo sa daotang paagi. Depende, Risa. Robin? Kumusta man mo? Okay ra mo? Nangabusog mo? Wa mo makatingog, guys. Busog? Puno ang baba? Salamat kaayo. Kining tanan. Pasalamat lang gyud ko nga ang akong anak mao ang nahimong Miss Queen 2024 dinhi sa atong lungsod. Ay, ang gayan mang yun, ma'am. I know! Human din mo compete di siya sa province. O kung mo daw siya sa province, mo compete na po siya sa Miss Philippines! Sarah? Sarah! Iha! Dali! Come to mama! Iha, nagpasalamat na ko sa ato mga silingan. Nga, nitambong karon sila din hining atong gihimo nga Thanksgiving celebration. Okay. Ako silang gipahibaw, Iha, nga ang sunod mo kumpita sa province sa umaabot nga anniversary niini. And then, human sa province, mo kumpita pud ka para pang Miss Philippines. Unsa? Mommy, uy. Di ba? Mga silingan, angayan kayo ang akong anak. Of course! Thank you. Thank you. Sorry, Sarah! I'm here to support you. Thank you, Robin. Sarah, by the way, pwedeng mag-selfie ta? Uban sa mga bisita ninyo? Ha? Lupigas labok naman na ba yun? Partidahan pa rin babos to. Iya do ay buwag. Silpi na nila, patay ka na. Okay na sila. Okay na. Okay na ha, okay na eh. Padapin na lagi mo din, Why problema. Okay na gini dre, Lisa. Si Robin ay abdi kayo. Tuan na, nakig-selfie na ni Sarah. Bitaw no, close na sila. Mao cute. Ang ngayon kay silang Parisa, no? Ha?
magkauyab kina sila. Kaya naka-explicar naman si Robin ni Sarah. Risa, Porbida. Nganong ibaw mo ka na rin? Nisulti man si Robin ako. Mo ba? Nya ikaw ba'y pilo? Inamang latani. Wala kang sulti. Tawa. hilom niya. Hilom niya ba ibuloy? Oo, lupigan ka nga. Robin the Singing Bird. May kinamkanta ko. Di manilumba ba ibuloy? Piolo, nagplano di ka nga manguyab ni Miss Sarah? Inamiga lang, inamiga lang. Oh, wow ha? Really? Imiga ko tao. No, sorry. Imiga rin mo? Sa? Unsa day gusto ni mo puloy nga manguyab si Piolo Tala kung ka ron Sarah? sa mga bida sa dinoon. Makakita. Ikaw ba may buloy ba? Maguna-una man ka. Ani ba, sulti raman tas tinood. Good, mauna. Kun mo una, nakauna na hinuon si Robin. Wala problema. First runner yun na siya kutob taon. Kumpara ni Bay Piolo nga. Mr. King! Bitaw no? Nga, miss. Beer. Ah. Beer mo, beer. Or wine. Di mo ba? O sa'yo mo, birkol ka. Hindi ko anong beer puloy. Huwag lami. Imo ba? Saan yung wine? Beer. Ako lang. Wine, Peter wine. Okay, wine. Nasod ni mo. Imo, sir. Mr. King. Mr. King, imo ako no, uy. Ay, Bay. hala. Kailan ka niya dong? Okay, lagay ko. Tambong man ko pag dito, pag kuan ba? Contest ba? Siya may napili yung Mr. King, di ba? Oo, siya. Salamat kayo ha. Ang ngayon kayo mo si Miss Sarah, parison kayo mo? Mao ba dong? Guwapo o guwapa? Sakto yun ka dong. Sakto yun ka. Ibutan na ng beer dong. Bata, beer lagi mo. Ipabutang man ako, di ko yung inom ko. Asa lang wine? Sure. Oh, sure, Miss Beautiful. Ikaw mo tayo, first runner up, Miss Risa, no? Oo. Guwapa sa kay ka, uy. Salamat dong ha. Sarah, dali ra. Nga no, Mi. Kano bang ka? Magsige ka magtagad niya ng kinsa na? Si Robin? Oh, Mi. Wa ko makauyo na ng tawhana da. Murag hambog giroon man. Bitaw, Mi. Mas nakauyon ko ni Piolo. Mommy. Prangka lang nga pagkonsulti, anak, no? Nakauyon jud ko ni ini, kadang Piolo. Wa naman ko balikan diri ni Sarah. Ug si Risa sad. Asa naman to? Tura siya. Kauban ni Piolo o katong bulay. Nag-inom sila. Inom day ka, Rich. Occasionally lang, buloy. Cheers, tabi. Cheers. Okay. Pablo, mong baso, uy. Kamu lang. Lisod niya, kainom ko eh. Driver ba ko? Nagbinayot to sa ka. Peter, sa mo. Hello, Piolo. Na-enjoy ka ba May iyo? paspabo. Oh, yes, ma'am. Enjoy kayo ko. Thank you. Yung drinks? Okay ra, Ma'am Imelda. Okay ra, good. Ang first runner-up ni mo, Piolo, nga si Robin. Nang hambog na nga maoy mo guide sa akong anak. Alang sa national competition. Oh, mao ba mo? Presko ra. Dili sa man imo nga cool ra kaayo. Sige, iho. Biyaan taon na mo. Ganahan mong beer, tipat. Ayaw! Alam mi ang naktano. Ikid kang gabot ba yun? Tara ba? Oo. Kabati ka? Cool kuno ka. Paungkol na mo. Klaro. Pero ko yun yung sumilda mo eh. Di lang naon ba eh. Hindi lang na. Nakagusto si Ma'am Imelda ni mo, Piolo. Tingali, hindi mo gutang maghinambugod. Maoset. Si ko Ay, padoong dire. Hambog na sa niron. Hambog Oy, na. Robin! Hawa na.
Ang kun ni mo balikan. Nahambog na. Oh, dito pa man sad ka ni Sarah, di ba? Kuan, nakaunahon na ako ba nga papilang ginako si Sarah para sa province. Province competition. Oh, sige, maino Queen. Ako ba gyud ang mo guide niya para sa umaabot nga Miss Philippines. Very good. Nindot kaayo, Robin. Nindot good. Kung mao na imong buhaton ngadto kang Sarah. Of course, Risa. Gayran yun ako siya para makabot ang iyang mga damgo. Ug ako, ang giya nga iya ng maangkon. Okay. Lisa, excuse, mamauli na mi. Mao ba mangulit na mo? Bastos gud mo. Nagsulti ba gani ko nya mulakaw na ka? Ganina na ko, bye, Robin. Una lang ko nimo, ha? Do, binusan ka na ako, do? Igamyan ka na ako? Sir. Wa mong hilabot, Sir Piolo niyo, ha? Tingog man ka, palaga? Ayay. Ayaw, sir, kayo bati kayo mabungkag ng kilahok taon ni Mamilda taon. Aw, lagi. Sir, suba ng kinaiyan mo, ha? Unsa? Yamat rago nimo. Ha? Robin! Gisagang nimo akong kamot. Ayaw, part, ayaw. Robin, naon sa ba? Ayaw! Mabungkat ang mga tao dinhi. Ginsulto ka ning animal nga piulo. Call ka lang, Robin. Call. Sige, ito na mi. Bye, boy. Dali na. Okay. Ay, wata ko, bay! Oh, Sarah. Asa na mo, Piolo? Thank you kayo, ha. Ato na mi ni Bye, boy. Oh, mao ba? Salamat sa iyong pag-ari, ha? Kami mo ay labing magpasalamat nimo. Sige, amping mo. Thank you. Og ikaw, amping pod, Sarah. Thank you. Bye. Ihatod na lang tika sa imong sakyanan. May kapugong ko ganin na Pitasos. Ay, si Miss Sarah. Ni Kuyog man. Niya sila paingon ni sakyanan. Oh, thank you kayo, ha. Giatod pa ko nimo. Imong gibiyan ang imong shooter. Ha? Kinsa? Si Ruben. Pasag dito siya, oy. Okay. Hangi ko. Pwedeng magkig-selfie nimo? Oh, yeah, sure. Why not? Okay. Here. Oh. Oh. Okay. Thank you. Wow. Tanawang picture. So nice. Damguhon ko ng bayan. Unsa to? Sa di pa ko matug, maunay akong tanawon. Oo, irapod. Wala pa ko magtiyaw. Basi nag-imo na ipahagwa si Iring, ha? Oh, iring. Bitaw. Iring yun daw na. Ipahagwa na ko si ring. No. Never. Ako na lang. Unsa? Sa di pa ko matug, maunay akong tanawon. Kunya, ako ning hunghungan. O unsa may mong ihonghong? Hunghungan ako. Miss Queen 2024. Love you. Unsa? Yes. Maunay akong buhaton, ha? Sa di pa ko matug. Piolo, ato na mo? Oh, yes, Teresa. Okay. Ikaw, uli na ka? Yes. Kung mauna, sakay na lang. No, magtaksi na lang ko. Best friend, sakay na lang. Ayun na lang pag-taxi. Hala, ang ako basi makahasol ko pa. Diloy, hassle good. Sige, sakay na lang bitaw. Hala, kun mo na, thank you. Sarah, mato nami. Huwag palihog na lang kong sulti ni mami ni mo. Okay? Okay, sure. Sige, aray nami. Teresa, dali na. Tuan na sila. Tinuot ang iyang gisulti. Nga sa dili pa siya matog, iyang tanaw ang among picture ug iyang hunghungan. Miss Queen 2024, I love you. Hey, Sarah. Robin! Nag-enjoy ka, no? Ha? Nag-enjoy ka. Kay bisan og ikaw ra usa, nagpahiyom ka. Iya. Tinuod na, Robin. Pwedeng mo join sa imong pag-enjoy? Oh, yes, sure. Niagot ka. Maka-join ka. Musamot ang akong ka-enjoy. Kunansa? Kung moingon ka, you love me too. I think this is not the right time patingali, Robin. Sarah. May ambisyon pa manggugos sa kinabuhi, Robin. Oh, Sarah.
na mauli ng mga bisita. Ug si Sarah na nanglingkod siya. Nagsige og tan-aw sa iyang cellphone. Oh, mommy, mingaw na. Yeah, og nalipay ko. Pero, Pero unsa, mommy? katong Robin, katong first runner-up, Yes, mommy. Nga na di ay? wa ko kauyon. Na, pasag di na lang to siya, mi, uy. Presko, garat. Mauligi. Iyas itong kinaiya, mommy. Mas nakauyon ko sa kinaiyan ni atong Piolo. Oh, mommy. Angay. Nga abot mo taon to sa Rubin dito taon ay. Di na yung katingabay buloy. Kinsa kayo nagdapit ang niya? O, tingalig si Sarah. Oh, ikaw lagi kipangita, Torres. Nahibaw man to siya nga dito ko. Okay. Okay. Basin pinagi ni mo, magkasuod sila si Sarah. Depende na sa iyang diskarte. Correct. Gusto ka. Piolo, mangutana lang ko. Saan sa? Kursunada ka ni Sarah? Babay ka na, marindot nga question, day. Question! Tupag, uy. Nga nung nangutana mo sa kuno ka? Oh, come on. Ang akong pangutana, gitubag o pangutana. Kuan, gusto lusad ko nga masayod kung nga nung kanang pangutana ang imong di pasuporti rin ako kung kursunada ba ko ni Sarah. Kay basig makatabang ko. Oo. Meaning, Ay, kay Bereray, ha? Pwede. Pero narbay panultihon nga nagkanayon, Bereray is the owner. Depende na lang, sad. Hala, salamat kaayo ha. Nalangan na lang noon mo, tungod ako. no, okay rin kinawalay kaso eh. Kinahanglan sa nga panggaon ako ang akong beer. Tarong diha, uy. Magatabang ko ka na ko, di ba? Sure. Okay, kaayo. Salamat kaayo ha. Salamat, oy, salamat pa juga niya. Sira na pulutan? Kaniyot sa uwa man na abli. Ay lang pagali ha. Abli sa palihog, be. Abli. Abli, uy, si katawa. Sige. Okay. Sira na ako? Sira na. Okay. Bye, ingat mo. Manawag niya ko ni mo, ha? Sure. Bye. Bye. Hala no. Himuon ko niyang bearer? Shit! Kipiyaan lang ko ni Risa. Huwag ganit mananghid. Ug nisakay sa sakyan na ni Piolo. Shit! Si Robin. Hello? Biyaan mo lang ko nimo. Ay, hala, sorry. Ni-hitch magod ko ni Piolo. Tabangi ko, Harisa, para kang Sarah. Gitabangan na ta ka. Diskarte na lang yun ang imo. Hangyo lang ko. Tabangi lang ko. Nakadungog na ka, giun sa tikas pagtabang. Hapit ako na lang ganin mo isplikar kang Sarah, di ba? Paningkamot, cute. Kay basin og si Piolo ang makaangkon kang Sarah. Unsa? No. Ako lang si Sarah. Ako lang siya. Mga higala, sunda ang uban pa mga sumpay ni atong sugilanon nga naguluhan. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. Sugilanon nga sinuwat ug ubos sa direksyon ni Francis Iliaga Espares. Spinner, Randy Tayad. Recording editor, Jeffrey Gabonada. Soundman, Alduin Dacorda. Dalit yapon kaninyo sa RMN Drama.